Landslide sa Dakbayan Sandaga kagahapon sa hapon. Gani bisan paman og face mask na pipilas sa mga naghatod. Wa kini kapugong sa ilang pagbako ato sa paghatod sa mga namatay sa ilang labing uwahing kapahuwayan. Human sa trahedyang nahitabo, mipatigbabaw sa mga nailong pamilya karon ang panawagan ug hustisya. Si Nico Sereno sa report. Pasado alas 12 sa udto kagahapon, tagsa-tagsang gidala sa Archdiocesan Shrine of St. Francis ang mga patayng lawas. 15 sila ka mga biktima nga gimisahan una sa wala pa ang lubong. Tungod kay matag karon og unya, makatimaho ang mga tao, maong sagad kanila nagsulob og face mask samtang nanimba. Sa iyang wali, gipahinumduman ni Father Mario Atienza ang katawhan nga mudawat sa kabubuton sa kahitasan bisan kun sakit ang nahitabo. Sa hinay-hinay, makabangon kita, makapadayon, ug unsa man pa ang mga tiliwason nga angay himuon mabuhat. Kay dili pwede nga mopuyo kita sa kagahapon, dili pud pwede nga mohunong na lang gyud ta. Human sa misa, tagsa-tagsang gibindisyonan sa pari ang mga lungon uban sa pagpangaliya sa kapahulayang dayon. Didto na emosyonal ang mga kabanay. Lakip sa gilubong kagahapon, ang lolo nga namatay human giatake sa grabing kasubo kay namatyan og mga kabanay. Gikan sa simbahan, gibaklay ra nila ang paingon sa sementeryo. Tulo sa mga biktima gilubong sa karaang Municipal Cemetery, samtang ang 12 sa sementeryo publiko sa barangay na Alad. Gawa sa samang, gibandera ang tarpaulin nga nag-auhag sa pagpahunong sa quarry sa bukid. Di mahulagway ang kasubo sa mga kabanay nga nanamilit. Ang pamilya Versales mipasuki pa og mga stuffed toys o mga paboritong duwaan sa lubnganan sa magsuong Michael ug Bianca. Ang ubang manghigala ug pamilya mipalupad og mga balloons nga nakapatik ang paghigugma sa mga kabanay. Si Ginang Mirna mihatod sa lubong sa duha niya ka mga anak ug laing tulo pa ka mga kabanay. 12 tanan sa ilang paryente ang namatay ug ang uban missing pa, lakip na ang usa niya ka anak. Daghan pa man sad good, di pa man kompleto sila. So di ka may mutang. O ako tato nga mausa sila. Sa last nilang akuan ba. Kuyog yun sila. Nasakitan man, apan gitugyan na lang ni Ginang Mirna sa kahitasan ang nahitabo ug kung may angay mang paninglan niini. Ginoo na lang mahibaw kung kinsa ng mga responsable ng mga gipangbuhat sa babaw. Kaya di man gid mi matuo nga dili to siya kuan. Kanang para to ba kinaiyahan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.